May ngadlaw mga igsuon, higala ug amigo di ni Kristo Jesus, karong adlaw magapadayon kitag hisgot mahitungod sa paghatag ug nganong labi man jud ni ka importante. Dako akong pasalamat sa Ginoo kay naa na jud ta sa katapusan yugto ning atong serye na atong gipanguluhan, The Excellency of Giving. Part 8 na kita ug na kita sa katapusang serye, sa katapusang yugto ning atong pagtulunan. Sa Binisaya panahubad, ang kahalangdon sa paghatag. Ako lang pahinumdum no, katong karon pa lang nakadungog sa akong sermon, ako kamong giawhag sa pagbisita didto sa akong YouTube channel ubos sa ngalan Miles 7. MYLC7 aron didto ninyo matanaw ang part 1 hangtod sa part 7 kay daghan jud mong makatunan mahitungod ni ini ug dugang pa daghan pasad mong mapamati na uban pa na akong sermon didto. Apan kadtong nagasunod sa akong serye diri sa inyong simbahan, hulata lang ninyo na ipasalida diri sa inyong simbahan. Dili ta magdugay, ato dayong reviewhon ang mga nilabay natong natunan. Sa sinugdanan sa part 1 atong unang gituki ang mga sayop na klase sa paghatag. Wala nagpasabot na nihatag na ka, okay na na siya, sakto na na siya. Ang Biblia puno sa mga tudlo mahitungod sa paghatag. Apan napoy mga klase na paghatag ubanan sa sayop na kinaiya. Unsa ganitong una? Paghatag alang sa pag-ila sa publiko o garbo. Mauni ang klase na paghatag apan ang motibo para makuha ang pabor sa katawhan. Aron ingnon siya na manggihatagon. Ang uban mihatag aron mudaog sa eleksyon. Ang uban muhatag para maila sa ilang pangumpanya. Ang ikaduha na klase na sayop na paghatag, paghatag tungod sa pagkamatarong sa kaugalingon. Naiuban muhatag para ingnon silang buutan sila. Ang motibasyon sa ilang paghatag tungod kay maayo kong tawo. Na ay mga relihiyon sama sa Iglesia ni Kristo na mamugos jud sa ilang mga membro na muhatag kay apil na sa ilang kaluwasan. Gitudlo sa ilang simbahan ang paghatag makahimo nimong tarong. Ang ikatulo, paghatag gawas lamang sa obligasyon. Naiuban na muhatag kay napugos sila tungod sa ilang obligasyon. Na wala may dautan ni ana kung obligado kang muhatag. Apan, kung kutob lang sa obligasyon, ug walay gugma sa imong paghatag, dili gyapon na igo sa pananaw sa atong Dios. Ang ikaupat, paghatag nga malimbungon. Paghatag na dala ang pangilad. Nihatag ka kay nakay tinago na rason. Gusto ka magpasikat aron ilhon ka sa tibok simbahan na ikaw manggihatagod na tawo. Posible na ha? Mauni ang nahitabo sa manag-asawa na si Ananias ug Sapphira. Kamo na suhito sa istorya ni Ananias ug Sapphira, nihatag sila kay gusto sila manghinambog aron mailado sila sa simbahan ng manggihatagon. Unsa may nahitabo, gipatay sila mismo sa balaang espiritu. Busa, ayaw mo paghatag na malimbungon, ayaw mo tuon na gamay ni siya na sala, seryoso ni siya. Ang ikalima na sayop na klase sa paghatag, paghatag na walay gana o walay kalipay, bisag unsang klase na paghatag. Basta wala gani gugma ug wala gali kalipay, dili ug dili jud na pagadawaton sa Dios. Diri na ta sa mga hinungdan nganong muhatag man jud ta. Unsa ganitong una,
Gimanduan kita nga mulabaw sa kinaiya sa paghatag. Kini labi kaayo ni kaimportante kay gisugo ni isip na mga Kristohanon na dili lamang kita mutubo sa kinaiya na buutan, sa kinaiya na maluluyon, mainubsanon ug maalantuson, kung dili gisugo sad ta sa kinaiya na mutubo ta na manggihatagon. Ngano man tungod ang paghatag mao kana ang pagpakita sa atong gugma. Wala gani kay gugma aw dili jud ka kahatag. Ang tawo na nagtubo sa gugma makahimo og paghatag. Ang ikaduha, isip mga embahador sa gugma ni Kristo sa kalibutan, isip Kristohanon ug isip manununod ni Kristo, mapakita nato ang gugma ni Kristo sa kalibutan pinaagi sa paghatag. Giving is the expression of our love. Ikatulo, kita nagasalig sa Dios ingon nga magtatagana. Ang paghatag nagpakita kana sa atong pagsalig na ang Dios dili mo pakyas sa paghatag sa adlaw-adlaw nato na panginahanglanon. Ang ikaupat, ang pagkakontento mao ang yawi sa pagkamanggihatagon. Ang kasagaran rason na dili ka kahatag tungod kay wala kay kakontento. Gusto ka permi na kay bagong cellphone, bagong sinina, bagong bag, o bagong sapatos, o guban pa, wala kay kontento. Busa dili ka kahatag kay para nimo dili ka igo sa imo mga hakog na panginahanglan. Mauna mo hatag ta aron masugpo ang kinaiya nato na hakog. Ang ikalima na rason aron mapalig-on ang lawas ni Kristo. Kinsa maning pasabot diri lawas ni Kristo, walay lain kung dili kita mga Kristohanon. Collectively, we are the body of Christ. Isip Kristohanon, magtinabangay ta sa pinaagi sa paghatag. Pinaagi niini matagbo nato ang mga kalisdanan sa kinabuhi kay mao ni disenyo sa Ginoo na makalig-on usab kini sa atong pagsalig sa Dios. Ang ikaunom na rason, ang paghatag usa ka pagpadayag sa atong pagpasalamat sa Dios. Tungod kay ang paghatag usa kini ka pagsimba, isip pasalamat sa atong Dios na nagahatag sa tanan natong naangkon. Karon atong reviewhon ang mga angayan hatagan. Dili ta basta muhatag lang no, kinahanglan susihon nato kinsa ang angayan hatagan. Ang una, mga isig ka magtutuo na nanginahanglan. Ang usa sa rason sa atong paghatag aron makatabang ta sa atong igsuon sa pagtuo na nanginahanglan. Hinumdumi na ang usa ka pinakadakong sugo na mao ang paghigugma sa atong silingan, labi na sa atong igsuon sa pagtuo na nagalisod. Ang ikaduha, mga ministro o trabador sa pagpalapad sa Ebanghelyo, angayan na silang hatagan mga igsuon. Nga naman, mao ang pagsuporta sa pinansyal na bahin sa mga trabador sa simbahan, labi na ang atong pastor na nagtrabaho aron sa paglig-on sa atong espiritu o kalag. Klaro kayo nagitudlo sa Biblia no na ang pagsuporta sa atong pastor ug sa uban trabador sa pagpalapad sa Ebanghelyo usa kini kahumot na halad na pagsimba diha sa atong Ginoo. Ang ikatulo na angayan, mga pobre og nanginahanglan, gipanalinginan ka aron kita makapanalangin pud sa uban. Wala kong magsulti na ihatag na tanan ang atong kwarta sa pobre. Atong hunahunaon na dili mahurot ang pobre sa kalibutan. Busa ang paghatag ug pagtabang sa pobre, dili lang kay basta nihatag ka kung dili naa kay kaalam sa imong paghatag. Kung kita gibutang ta sa sitwasyon sa Dios na makatabang tag hingpit sa panginahanglan o kaha sa sitwasyon na makahimaya sa Dios anang tawhana, anang dapita, aw dili ta magdumili sa paghatag labi na sa mga pobre na nanangihanglan. Ang ikaupat,
mga misyonaryo ug ministro sa maayong buhat. Kita pod gisugo sa pagsuporta sa pinansyal na bahin, labot na mga misyonaryo o mga ministro sa maayong buhat. Ang ikalima, mga balo ug mga ilo. Mga balo ug mga ilo nganong gisugo man ang simbahan tungod kay sila ang mga grupo na huyang sa katilingban, busa nang hinanglan sa atong pagsuporta, pagprotektar. Butang ka sa sitwasyon na makatabang aning mga balo ug ilo, tabang kay usa ni kasugo gikan sa Ginoo. Unsa pa? Wala na nagpasabot na kutob lang sa balo ug ilo kung dili sa mga tao na vulnerable, unsay pasabot ni ana, huyang, pasabot ana na mga uban na mga pagbati, baldado, o kaha masakiton na igsuon sa pagtuo na dili na taon katrabaho o dili ka suportar sa ilang kaugalingon pamilya, ato pud na silang suportahan. Ang ikaunom, mga membro sa atong kaugalingong pamilya, ako dyan siyang gilabot ang paghatag dili lang sa uban tawo kundi mismo sa panginanglanon sa atong pamilya. Busa giauhag kita sa na magtigom ug mangandam para sa kaugmaon sa atong pamilya. Napo na siya sa Biblia, mga igsuon, na mangguy mga amahan o mga ginikanan na mo abandonar jud sa ilang kaugalingong pamilya. Kamasulubon jud kayo, no? Ayaw taon mo ana kay ang Biblia seryoso kaayo na gapasidaan ng tawo gani na dili kabalo muhatag sa ilang kaugalingong pamilya, mas dautan pa na sila kaysa dili magtutuo. Seryoso kayo na, mga igsoon. Ang ikapitong rason sa atong paghatag, ang simbahan ug ang mga kalihukan niini. Aron ang mga kalihukan sa simbahan masuportahan. Unsa may ibayad sa renta sa simbahan, sa building o sa kuryente, sa tubig o sa mga dekorasyon sa matag Domingo na kalihukan sa simbahan. Karon atong hisgutan ang mga sakto na kinaiya sa paghatag. Di ba ganiha, naghisgot man ta og mga dili sakto na kinaiya. Karon atong hisgutan unsa may sakto na kinaiya na makahimuot sa Ginoo. Ang una, paghatag na malipayon. Kung muhatag gani ka, ayaw mo anang kinaiya na pinugos og walay kalipay, dili na siya sakto. Sultihan ta mo, bisag unsa pa kadako ang inyong gihatag, basta wala gani kalipay, dili ka na makahimaya sa Dios. Gasayang-sayang lang mo sa inyong gihatag. Kinahanglan imong paghatag na adyoy kalipay. Asa man na nakalipay? Una, kalipay na gitagaan kag oportunidad na magamit sa Ginoo alang sa iyang himaya. Hinumdumi na ang Ginoo, wala nang hinahanglan sa atong kwarta. Pwede siya makagamit sa ubang tao alang sa pagtabang sa ministro. Apan sa kalipay na lamang nagitagaan taghigayon o oportunidad o pribilehiyo na makaambit sa paghatag. Mauna ang atong kalipay. Ang ikaduha, makahatag tag kalipay sa mga tao na imong matabangan pinaagi sa imong paghatag. Nakahinumdum lang ko atong storya sa usa ka misyonaryo na naghatag og tsinilas dito sa komunidad. Ang uban ko nihilak, nakaingon siya na tsinilas raman na. Nganong grabe man ang ilang paghilak na nakadawat silang tsinilas. Gamay ra na atong pagtanaw mga igsoon, pero atong mga tao na nanginahanglan jud og tsinilas, labi kayo na kabililhon mga igsoon. Busa kalipay nato ang makahatag kalipay kanila. Ang ikaduha na sakto na kinaiya sa paghatag nga madagayaon. Unsay pasabot aning madagayaon? Sa in-English mga igsoon, generous, madagayaon. Kintay kabalo ka ng imong silingan, walay pagkaon. Unya, palitan nimo sila kindi. Matawag ba nato na generous ang atong paghatag? Dili, nga naman.
Wala man na taon siya nagatagbo siyang panginanglanon. Pwera na lang kung 5 pesos ra jud ang naa sa imong bulsa. Apan kung naa kay abilidad o kapasidad na makapalit bisan na lamang bugas ug sardinas para makatagbo siyang panginanglanon, ha? Mauna siya ang klase na generous na gisulti sa Biblia. Hatag igo sa gidaghanon sa imong panalangin na dadawat nimo gikan sa Ginoo. Kung giblas ka sa Ginoo, plus pud na madagayaon. Ang ikatulo na kisakto na kinaiya, paghatag nga naay sakripisyo. Unsaon nimo pagkabalo na madagayaon ang imong paghatag? Kung kini naay sakripisyo. Kung medyo na gani mubati kag sakit sa imong paghatag, sakit sa imong bulsa, but pasabot ang imong paghatag naanay sakripisyo. Kung muhatag gani ka og sinsilyo lamang sa imong bulsa, ang imong gihatag sobra lamang ug wala na nimo gikinahanglan. Busa walay sakripisyo ang imong paghatag. Ang ikaupat, paghatag nga tinuyo. Ang pasabot sa tinuyo diri mga igsuon kay imo siyang gihuna-huna jud pagmaayo. Imong nadesisyonan sa imong kasing-kasing na muhatag ka. Sa ato pa tinuyo. Dili kay tungod kay napugos ka o kaha na impluwensya ka o kaha sa imong paghatag ha kintahay kaning mga dato ba usay mo apil na sila og mga gitawag nato og mga racing campaign, ha? Ug ang nang panahon na daghang mga dato na mo donate og daghang kwarta, donasyon. Ug tungod sa kinaiya na garbo, naganahan lagi sila na maila pud na dato og generous sila, mapugo sila og hatag pud og kwarta. Example ni sa hatag na dinali-dali tungod sa garbo. Sa ato pa, ang imong paghatag dili kutob sa garbo ha, kung dili tinuyo. Kani siyang ikaupat na kinaiya, paghatag sa tinuyo, makita nato ni siya nagisgutan sa 2 Corinthians chapter 9 verse 7, atong basahon ha, ang matag-usa kuno kanato. Kinahanglan buhaton sama sa iyang gipili sa iyang kasing-kasing. Iyan ang gi-choice. Iyan ang gidesisyonan siya kasing-kasing. Dili sa pagpanuko o gipugos. Klaro kayo ha? Kung dili ang imong paghatag kay imong gihuna-huna, gidesisyonan sa imong kasing-kasing, dili kay napugos lamang ka o na kay pagpanuko sa paghatag. Pamati ako ninyo ha, na ay 3 ka punto na atong hisgutan diri sa paghatag na tinuyo. Unsa man ni siyang una, gihuna-huna na desisyon. Kaning tinuyo na paghatag mga igsoon, dili na siya dinalian. Apan imo ni siyang gihuna-huna pagmaayo. Ha? Imong ginahuna na ikaw muhatag na desisyonan na sa imong kasing-kasing. Ikaduha, dili kay napugos o pagpanuko. Ha? Wala kay napugos ka tungod kay hubog ka o kaha tungod kay gipaasa ka o gisaaran ka o kaha tungod ka sa pagpangilad nimo. Dili na siya mao. Ang ikatulo, andam sa paghatag. Again, dili kay napugos ka og sa pagpanuko, kung dili ang imong paghatag tinuyo kay naay malipayon na kasing-kasing na mutabang. Andam kang muhatag aron malipay, makahatag og kalipay atong tawo na nanginahanglan. Ang ikalima na sakto na kinaiya, paghatag na naay gugma. Kani bitong paghatag, ang isyu sa paghatag mga igsuon, kanunay isyu po ni siya sa kasing-kasing. Ang paghatag mao ang pagpahayag na samin sa imong kasing-kasing. Kung napuno ka sa pagtumot, ang imong paghatag pod napoy kasuko. Kung ang imong kasing-kasing napuno sa kahakog, ang imong paghatag pod magpanuko. Kung ang imong kasing-kasing napuno gani sa gugma, aw ang imong paghatag pod magapakita pod og gugma. Ang ikaunom, paghatag nga naay pasalamat. Ha, ang paghatag usa ka buhat sa pagkamapasalamaton. Ha? Nagiila na ang pagkamaayo ug tagana sa Dios. Imagine ninyo kung kintahay ha, wala jud kay kwarta anang adlaw.
Walay sulod ang imong bangko, busa wala kay kapalit ug kanunon sa imong pamilya. Istoryahan ka mo ha, nahitabo ni sa akong katrabaho sa diha pang nagtrabaho pa ko sa Cebu. Akong kauban sa trabaho, akong gitagaan og gamay na kwarta, kay nabati na ko na gi-impress sa Ginoo na kinanglan mo hatag ko. Asa ko kasabot atong panahon na nganong nihatag ko. Pero dako kayo ang iyang pasalamat. Ug sa sunod adlaw, nisugid siya kanako na anak ko nung adlaw, galibog na siya. Asa mangita og kwarta aron makapalit man lamang og sudan anang adlaw sa iyang kaugalingong pamilya. Dako akong kalipay mga igsoon na gitagaan kog higayon na makatabang ug nalipay pud siya na nakadawat sa akong tinabang. Unsa kaha imong bation ha? Unsa kaha imong bation kung sa akong paghatag wala man lay pasalamat. Sa dihang nihatag ko, ni thank you, wala ko'y nadawat. Ha? Di ba makaingon ka na ingrato pud aning tawhana uy? Ha? Ibutang imong kagalingon na ibutang na lang na OFW ka. Nagsigi kag padala og sustento sa imong pamilya sa Pilipinas. Panahon sa birthday, Christmas ug uban pang mga panginanglanon, imo silang gipadalhan og kwarta. Unya instead og thank you ang imong madawat kay reklamo permi kulang man ni imong gihatag uy. Unsa may imong bation? Daghan kayong mga tao na ining-ana og kinaiya, ingrato. Instead of mapasalamaton, reklamador o paminaw nila, obligado kang muhatag tungod kay igsuon man ka, o ginikanan man ko, o kaha tungod kay naaman ka nagtrabaho sa abroad. Hay, pagbantay mo ana na kinaiya ha, unsa maning kinaiya na akong gisgutan niini, entitled attitude. Sa Binisaya pa, may katungod na kinaiya. Unsa man ipasabot niini, usa ka hunahuna diin ang usa ka tawo nagtuo nga sila angayan sa espesyal nga pagtratar. Mga pribilehiyo o mga ganti nga wala gihaguan. Paminaw nila na angayan makamuhatag nako. Mao na ang ilang paminaw tungod kay ngano man ang issue ani pride mga igsuon garbo. Amati ako ninyo ha, na adyoy mga tao labi na diri sa Amerika na gadili ganahan mo trabaho o ganahan lang mo dawat og suporta na pinansyal gikan sa gobyerno. Ang ilang rason tungod kay gipanganak sila sa Amerika, busa kinahanglan suportahan sila sa gobyerno. Napoy uban ng mga batan-on diri sa Amerika na ganahan suportahan sa pinansyal sa gobyerno, labi na ni mga gitawag og African American. Ang ilang tawag niini kay reparation. Unsa may pasabot aning reparation? Naglangkit sa pagbayad, pagpahiuli o pagcompensate alang sa kadaot nga gipahinabo. Unsay pasabot ani nako diri tungod kuno kay ilang katiguangan, ang ilang mga ancestors, lolo ug lula nila gihimo manggod na ulipon sa unang panahon, busa nangayo sila bayad igo pasiuli. Mauni ang example mga igsuon na gitawag na kog entitled attitude tungod kay puno ang ilang mga lulo ug lula gihimo ninyo na ulipon sa ato pat kinahanglan bayaran sila sa ilang mga kasakit. Ang pangutana sila day nagasakit di ba ang ilang lulo ug lula? Napoy uban mga tawhan na tungod kay ginikanan ko nimo kinahanglan obligasyon na ninyo ang paghatag. Kadungog na mo ana, tungod kay ikaw gibuhi sa imong ginikanan, imo na responsibilidad ang pagpaskwela sa imong mga igsuon. Pagbantay mo ana na kinaiya na entitled attitude ha, kay dili na kinaiyang Kristohanon. Kabalo ba mo ngano nay kinaiya na entitled? Tungod ni balikon ako ha, tungod ni sa garbo, pride. Atong basahon ang 1 Corinthians chapter 4 verse 7. Kay kinsa ang nag-isip kanimo nga labaw? Kinsay naghatag nimo pangunahuna na mas labaw ka sa uban? Di ba? Nagtuo ka na mas labaw ka kaysa naghatag. Ha? Nagtuo ka na angayan kang hatagan. Ug ikaw makadawat, ha? Manghinambog pa jud ka na wala nimo madawat. Padayon na itong basa diri ha.
Unsa man na naa nimo na wala nimo nadawat, o kung nadawat mo kini, nganong manghambog ka, ingon nga wala nimo madawat, unsay pasabot diri? Ha? Manghinambog kuno na wala nimo nadawat, kabantay mo ana mga igsoon, tagaan nimo. Instead na magpasalamat, ang madawat nimo kay natubag kay kulang raman ni uy, nadawat ninyo akong ipadala. Pero gamay raman to. Kabantay mo na mga igsoon. Kay numdum lang ko ba sa atong usa ka estudyante diri sa Amerika na iyang gikiha. Ako ni siyang natanaw jud ha. Iyang gikiha ang iyang kaugalingon amahan tungod kay gipalitan siya og high-end Tesla na sakyanan. Nganong iyang gikiha? Iyang gikiha tungod kay ang iyang amahan wala siya paliti og Ferrari o kaha Lamborghini. Maulaw kuno siya na makita siya siyang mga amigo na nagdrive og Tesla. At ang iyang kasakyanan kuno dili kinahanglan i-charge na sama sa cellphone. Makauulaw kuno. 21 years old ni siya na nagpuyog gyapon siyang mga ginikanan ug nakaako og kiha sa iyang amahan. Grabe kaingrato mga igsoon. Pamati ako ninyo ha. Tanan natong naangkon sa matag adlaw. Kusog, pagkaon, mayong panglawas, trabaho, proteksyon, tanan gikan ka na sa Ginoo o kinahanglan ka baluta, magpasalamat, pinaagi sa paghatag. Kung dili gani ka kabalo mo hatag but pasabot, nagreklamo ka na kulang ang imong nadawat. Pariha ka sa kinaiya atong batanon na nikiha siyang amahan. Dili mapasalamaton, ingrato mga igsuon. Ang ikapito na sakto na kinaiya sa paghatag sa sekreto. Karon natong basahon ang Matthew chapter 6 verse 3 to 4. Apan kung ikaw magahatag sa mga kabus, ayaw pahibulua ang imong wala nga kamot kung unsa ang ginabuhat sa imong tuong kamot. Unsay but pasabutan ang mga igsoon? Paghatag sa tago. Aron malikay ka sa kinaiya na garbo, ang atong paghatag kinahanglan sa tago. Kinahanglan walay nahibalo. Bisan pa ang imong suod na amigo. Nganong sa tago man jud? Verse 4 atong basahon. Aron ang imong paghatag sa kasing-kasing na anaa sa tago, ug ang imong amahan na nakikita sa gibuhat sa tago, magaganti kanimo. Aron ang maayong buhat matagaan og ganti sa langit. Nganong gitago nimo? Kay wala ka gaapas sa kalibutanon na ganti. Ang imong giapas, ang ganti na gikan sa imong amahan sa langit. Wala ka gaapas na gantihan ka sa tawhanong ganti para mailado ka, para masikat ka, o para ingnon kang maayo buutan. Na mga uban bitaw na mga mini na mga panudlo sama sa health, wealth, and prosperity gospel na ang ilang mga pastor nagatudlo na hatag mo, aron kamo mahimong madato. Ang motibasyon sa ilang paghatag dili kay gugma. Ang motibasyon aron sila madato. Hakog lang gihapon mga igsuon ang gitudlo. Ang ikawalo na sakto na kinaiya, paghatag isip tubag sa panginahanglan. Ang paghatag dili kinahanglan nga basta ni hatag lang ka o kaha para ingnon kang maayo, no? Kinahanglan mo tubag sa tinuod nga panginahanglanon. Dili lang kay basta hatag lang. Pastor, mo donate ko og projector sa simbahan. Ayo man na siya, pero ang pangutana, ang simbahan ba nanginahanglan ba og projector? Pastor, muhatag ko nimo og 1 million. Anong ang pastor man jud ang imong hatagan? Nanginahanglan day anak kadako na kantidad ang inyong pastor. Nganong wala man nimo gihatag sa simbahan aron magamit sa panginahanglanon sa simbahan?
Kasabot ko na ayon na mga pastor. Apan dili nato butang atong pastor na sa temptasyon. Uban biya na pastor huyang sa mahitud aning kwarta ug maghatag na noon og temptasyon sa inyong mga pastor. Naiuban na muhatag dayon og kwarta na dako sa atong igsuon sa pagtuo para tabang paeskwela sa ilang mga anak. Kinahanglan usab ang atong paghatag na ay check and balance. Sa ato pang atong paghatag mga igsuon, tubag sa panginahanglan, dili tubag sa atong emosyon. Okay? Ang buot na akong pasabot, ayo lang basta hatag. Hatag, isip tubag sa panginahanglan. Pamatian ninyo sa Old Testament, gisugo sa Ginoo si Moses sa pagkulikta sa mga donasyon o offering gikan sa mga tao alang sa paggama sa tabernacle. Balay alampuan para sa Ginoo. Ato ning basahon sa Exodus chapter 35 verse 4. Ug si Moses misulti sa tibuok nga katilingban sa mga anak sa Israel nga nagaingon, kini mao ang butang na gisugo sa Dios nga nagaingon, kuha gikan sa tiliwala ninyo ang usa ka amot alang sa Dios. Bisang kinsa nga may kabubuton sa kasing-kasing, mao ang pagdala niini ingon nga amot sa Ginoo, bulawan man, pilak man o tumbaga. So klaro kay diri nagisugo si Moses sa pagkulikta gikan sa katawhan sa mga amot aron sa paggama sa tabernacle. Paghuman sa sugo sa pag-amot alang sa pagbuhat sa balay alampuan, unsa may nahitabo? Si Moses aning panahuna gisugo sa Ginoo na hunungon na ang paghatag. Kabantay mo, hunungon na ang paghatag. Nga naman, atong basahon ang rason. Exodus chapter 36 verse 4. Walay tawo o babae nga maghimo labi pas sa mga kontribusyon sa sanktuaryo. Mao nga ang mga tawo gipugnan sa pagdala pa. Gipugngan sila sa pagdala. Nganuman, ayaw hatag kung wala gikinahanglan mo nang pasabot diri. Ang punto diri ni Moses na ayaw naghatag kay nanubra na ang inyong paghatag. Unsay pasabot daha? Ang punto diri sa matag Kristohanon na atong paghatag na ay bili o ginungdan. Wala nagpasabot na dili na tamuhatag sa simbahan. Ang simbahan karon grabe ang panginahanglanon busa nga atong paghatag sumala sa panginahanglan. Diri na ta sa ikasiyam na sakto na kinaiya sa paghatag. Paghatag nga naay pasalig. Unsay but pasabot aning pasalig? Promise or swear. Ang pasalig sa paghatag, nagpasabot ka na sa makanunayon nga pagkamanggihatagon. Dili lang kay muhatag ka sa panahon na sayon ihatag. Dili ka mingon na karong buwan na akong hatag kay 3% lang, kay gamay ra ang akong sweldo wala mihalin. Sa sunod na buwan na makadawat ko og bonus adtong panahon na makahatag na ko og 10%. Sa ato pa di ay ang imong paghatag nagdepende sa kasayon ihatag. Masayon ihatag kung daghang kag kwarta. Kung gamay ang halin, gamay ra pud ang imong ihatag. Mao ba na siya? Ang paghatag na naay pasalig sama kana sa kaminyuon. Di ba ni saad ka sa kaminyuon for better or for worse? For richer or for poorer, in sickness or in health, magkalisod man, maadunahan man, ni saad ta na maghinugugmaay. Maupod na siya ang paghatag mga igsuon. Ang panginahanglanon sa simbahan, dili na siya muundang. Ang inyong pastor, kinahanglan mo kaon na siya, murinta na siya yung panimalay, mubayad na siya ang kurintig tubig. Karong buwan na ang sweldo sa pastor kay 1,000 kay wala muhatag sa offering ang katawhan. Patay, pas mo inyong pastor. Dili na siya mao mga igsuon. Mas masulayan ang inyong kinaiya sa pagkamanggihatagon kung sa panahon sa tinglisod makaako gyapon kag hatag na madagayaon. Mao ni gisulti sa Proverbs chapter 3 verse 9 atong basahon, pasidunggi ang Ginoo gikan sa imong katigayunan
ug gikan sa una sa tanan mong abot. Klaro kay na ha? Una sa tanan mong abot. Unsay pasabot diri? Unahon nimo siya. Bisag galisod ka? Yes. Bisan galisod ka. Nga naman, simple ra kayo. Ang paghatag prioridad sa Ginoo, nagpasabot ka na, na ang kabubuton sa Ginoo sa imong kinabuhi, mas una pa kaysa imong panginahanglan. Grabihan, no? Yes, grabe jud mga igsuon. Kay mao ka na ang klase na kinaiya na matang na paghatag, nagipangayo sa Dios gikan kanato. Atong basahon, Deuteronomy chapter 23 verse 21. Kung nagsaad ka sa Ginoo sa imong Dios, dili ka maglangan sa pagbayad niini, kay ang Ginoo nga imong Dios tinuod nga mangayo kanimo ug kini usa ka sala alang kanimo. Hinumdumi mga igsoon, musaad gani ka na muhatag ka, tumana ka na mga igsoon nga, Lord, muhatag kog 5% sa akong sweldo o 10% sa akong sweldo. Paninguha jud na imong tumanon kay saad gani na sa gugma ang Dios magpaabot jud. Gisaad gali na nimo nagugma na Lord, musimba ko nimo pinagi sa paghatag, magpaabot ang Ginoo ni ana. Ug siya maningil tungod kay gitagaan og labi na pagtagad sa Ginoo, ang paghatag tungod kay kini usa ka matang na pagsimba. Ang ikanapulo na kinaiya, sakto na kinaiya, paghatag pinaagi sa gahom sa balaang espiritu. Pasabton ta mo ha, bisan unsa pa nimong panigamot na makabaton ka og gugma, madagayaon og sakripisyo og uban pa na sakto na kinaiya, kung wala gani ang gahom sa balaang espiritu, kawang ang tanan. Pasabton ta mong ngano labing importante na ang pagsalig wala sa atong kaugalingong abilidad o gahom, kung dili pinaagi sa gahom sa balaang espiritu. Giunsa sa balaang espiritu, naghatag gahom sa atong paghatag. Ang una mao ni siya. Ang balaang espiritu naghatag sa andam ug malipayon nga paghatag. Makahimo taghatag na andam ug malipayon natong kasing-kasing, pinaagi ka na sa gahom sa balaang espiritu. Unsay pasabot diri? Atong basahon sa Philippians chapter 2 verse 13. Kay ang Dios mao ang nagabuhat diha kanimo. Ang Dios nagabuhat diha kanimo sa pagbuhat sa maayong buhat alang sa iyang maayong kahimutan. Ang pagbuhat kuno sa maayong buhat, dili ta makabuhat nini sa kaugalingon natong kusog, kundi pinaagi kini sa buhat sa balang espiritu na nagpuyo diha sulod kanato. Ganiha, mga igsoon, mao ni ang pirming gipahinumdom sa akong kaugalingon, wala kitay gahom sa pagbuhat ug maayo busa, gipasidan-an ta na pirmi na dili sa atong kaugalingong kusog, kung dili sa balaang espiritu. Ganiha nagasulti ko na dili ta kahatag og gugma kung ang imong kasing-kasing puno sa kasakit ug pagdumot, di ba? Kinahanglan, unahon-una pag-usab ang atong kasing-kasing. Ang problema, mga igsuon, makausab bata sa atong kasing-kasing. Ang kasagaran biya nato kay hambugiro. Tagaan ta mo example ha. Kung mag-away mi sa akong asawa, ug sultihan ko niya na, abi na ko, pastor ka. Nganong kadali ra ba nimo masuko? Pastilan, mga igsuon. Makadungog gani ko ana na pangatarungan no, kay murag mubukal lang akong dugo. Mga asawa, ayaw taw ninyo ikumpara inyong bana sa kinaiya sa Dios, kay unfair man kaayo na siya. Kinsa bagoy makalabaw sa kinaiya ni Kristo? Wala oy. Di ba wala? Usa mo mulabay og panghusga, susihon sa nato una atong kagalingon. Kung kita ba usab sa atong kagalingon, walay masaway kung ikumpara sa kinaiya ni Kristo. Apan, pamati ako ninyo ha,
Sa akong pagmuni-muni, ang usa sa rason nganong nasakitan ko, nganong mubukal lang akong dugo, kay bisan tuod anter ang gisulti sa akong asawa, tinuod mang sadgod. Kasagaran tinuod kay sakit dawaton. Ha? Usahay sayon ra kayo makalimot. Taas kayo tagpananaw sa atong kaugalingon. Kasagaran kinaiya jud sa tawo kay manglipas dayon. Aw kung mauni, pangitag lain dito. Kabantay mo? Ang kasagaran jud pangatarungan kay ikumpara nato nga atong kaugalingon kaysa uban. Kabalo man ko na makasasala ko pero mas labi jud ang uban, di ba? Mauni ang sayot na batasan nato. Kusog kayo ta mangumpara sa uban. Uy, ang paghusga sa Dios dili lang kay mas buutan ka kaysa uban, dili na mao. Ang paghusga sa Dios kung ang imong kinaiya nakapasarba kung itukma sa kinaiya sa Dios. Ang problema mga igsoon kay walay bisan usan nato makapasar sa standard sa kaayo na gipangayo gikan kanato sa Dios. Ngano kay kitang tanan walay mapili ang matag usa ka nato daotan sa tanang dautan, hugaw sa tanan hugaw, ug mao kana ang kamatuoran, ug ang kamatuoran sakit dawaton. Napadyoy laing pangatarungan ay pamatian ninyo kung nakadungog na mo ani. Masipyat man jud ang tao ba? Pero sulod sa kung kasing-kasing butan man ko. Di ba, kadawag na mo, ana? Correction, mga igsoon, ha? Wala ka masipyat. Nibuhat ka sa sa dautan butang kay sa imong kasing-kasing hilabihan ka kadautan. Ang natural na kalipay sa atong unod, sa atong panglawas, dili ang pagsunod sa pulong sa Dios. Dili na siya mao mga igsoon, atong basahon, atong sabton diri. Karon ang buhat sa unod, asa man na unod? Ang atong nature, ang atong kasing-kasing, ang ganahan buhaton sa atong unod. Unsa man? Dayag nga mao, pagpanapaw, pakikilawas, kahugawan, kaulag, pagsimba og Diyos-Diyos, salamangkero, pagdumot, panagbingkil, panagbugho, panaghagis sa kapungot, hakog nga mga ambisyon, panagbulag, mga irihis, mga kasina, pagbuno, paghubog-hubog, ug mga laway na pagsaulog. Diba? Naiuban mga tarungan, kabuhat man lang ko aning dautan tungod kay natakdan man ko. Unsay natakdan gud mga igsoon, pagmatain tawon, unsay gisulti sa Psalm 51 verse 5. Tanawa, ako gipanganak sa kadautan. Wala ka natakdan mga igsoon, gipanganak ka sa dautan. Ug sa sala gipanamkon ako sa akong inahan. Kani atong kinaiya na makasasala gikan pani sa atong unang inahan ug amahan, gikan ni Adan ug Eva ug ato ni siyang gipanamkon. Anaa ni sa atong nature, naa ni sa atong unod. Ang pagpakasala maoy natural na kinaiya busa ayaw mo pangatarungan na nasipyata. Nganong gihisgot ko niini, say makasala ko, di ba, usahay, grabe kahugaw ang tanaw nako sa kong kagalingon. Apan kung ako na nakasala, makahulagway ko na sa akong kagalingon na hilabihan ko kahugaw, unsa pa kaha ang Diyos na balaan na nagtanaw sa akong sala? Kung ako mismo gigawan sa akong sala, unsa pa kaha ang pagtanaw sa balaang Diyos diri kanako? Makasasala tang tanan mga igsuon. Apan sa pagpagkamatinuod, labaw pa kitang makasasala sa atong pagtanaw sa atong kagalingon, busa atong hinumduman na makahimo lamang taog buhat na maayo kung ang iyang grasya magahatag natog kusog sa pagbuhat og maayo. Nganong importante man jud nato ni na masabtan para dili ta magsalig sa atong kusog. Aron ang atong pagsalig wala sa atong kagalingon kung dili anaa sa balaang espiritu. Makahimo lamang ta,
ug buhat sa sakto na kinaiya, paghatag sa sakto na kinaiya, kung hatagan ta og kusog naggikan sa balaang espiritu. Ang ikaduhang buhat sa balaang espiritu diha sa atong paghatag, ang balaang espiritu nagadasig sa paghatag nga naay sakripisyo. Balikon natong tan-aw ha ang kinaiya sa simbahan sa taga Macedonia, sa ilang madagayaon na kinaiya, unsa man kaha ang ilang sekreto. Atong basahon ang 2 Corinthians chapter 8 verse 3. Mao ni ang gibuhat sa Macedonian church. Gihatagan nila ang kutob sa ilang mahimo. Gihatag kuno nila. Ug bisan paggani labaw pa sa ilang mahimo sa bug-os nga ilang kaugalingon. Wala lang sila muhatag, labi pa sa ilang mahimo, kung dili unsa pa atong basahon sa verse 4. Dali silang nagpakaluoy kanamo alang sa pribilehiyo sa pagkibahin sa kini nga serbisyo sa katawhan sa Ginoo. Unsay pasabot diri? Sila nagpakaluoy ni Pablo na tagaan sila og pribilehiyo na makaambit pinaagi sa paghatag. Grabe. Ang ilang kasing-kasing mga igsoon, nag-urus-urus ang ilang kasing-kasing sa kinaiya sa paghatag na madagayaon. Pangutana, nganong nakahimo man sila? Atong basahon ha ang ilang sekreto, verse 5. Ilang gihatag ang ilang kaugalingon una sa tanan sa Ginoo. Inundumi na ha? Ilang gihatag ang ilang kaugalingon una sa tanan sa Ginoo. Ilang gihatag ang ilang kaugalingon sa Ginoo. Unsay pasabot niya na? Kini nagpaila sa usa ka kasing-kasing nga gipanguluhan sa balaang espiritu nga unahon ang Dios kaysa uban. Makita nato ni sa ilang kinabuhi. Gisunod una ang kabubuton sa Dios labaw pa sa ilang panginanglanon. Wala lang basta ni hatag, kung dili nagampo sa maayo na gamiton ng ilang kinabuhi alang sa himaya sa Dios pinaagi sa paghatag. Bisan pa muhatag kag 1 ka milyon, 2 ka milyon ug 1 ka bilyon, kung wala gani gipanalanginan sa Ginoo ang imong gihatag, mahimo kining walay bili mga igsoon. Busa unsa ang isyu sa atong kasing-kasing, unsay sulod sa atong kasing-kasing, ato bang giprioridad ang Dios? Unsa ka prioridad? Ato bang giuna ang Dios labaw pa sa atong panginanglanon? Ang ikatulong lihok sa balaang espiritu mahitungod sa paghatag. Ang balaang espiritu nagagiya kung diin ug unsaon paghatag. Anhita sa Acts chapter 8 verse 29. Aning dapita gisugo sa balaang espiritu si Filipe sa pakigbahin sa pulong sa Dios sa usa ka opisyal sa nayunok na taga Ethiopia na nagasakay sa karo sa chariot. Gisugo siya sa Ginoo na gukda ug kini imong maapsan. Basahon nato. Unya ang espiritu mingon kang Filipe, "Dul! ug maapsan nimo kini ang karo." Nakabantay mo na si Filipe sensitibo sa presensya sa Ginoo. Kung dili ka sensitibo, dili ka dayon kalihok ug mulabay ang oportunidad sa atong kinabuhi. Dali ra bata makadungog sa kabubuton sa balaang espiritu diha kanato? Kung wala pa kadungog si Filipe, magamit ka siya sa maayo sa balaang espiritu. Kung wala pa siya kadungog sa paggiya kaniya, dili. Padayunon tog basa ha sa verse 30, ug si Filipe midagan ngadto kaniya ug nakadungog kaniya nga nagabasa sa usa ka propeta nga si Isaias ug miingon, "Nakasabot ka ba sa imong gibasa?" Sa diyang gigukod ni Filipe, nadunggan niya na ang opisyal nagbasa sa Biblia diha sa Isaias ug iyang gipangutana, "Nakasabot ka ba sa imong gibasa?" Unsay pasabot diri? So di ay atong hinumduman na wala sa atong abilidad ang gahom sa pakigbahin sa pulong. Ang oportunidad ug kusog anaagikan sa atong pagsalig sa gahom sa Dios, dili sa atong kusog.
Ha? Iyang gipangutana, nakasabot ba ka? Unsay tubag diri? Verse 31. Ug siya mingon, unsaon ko man, gawas kong adunay, mugiya ka nako. Unsaon ko no niya pagsabot kung walay mugiya kaniya. Diri makita na to ang kinaiya sa pagpaubos. Ha? Ang kinaiya na pagpaubos na kasing-kasing sa opisyal na yunok. Kung nitubag pa siya na, nakasabot ko, bisan wala siya nakasabot, maluwas ka siya? Dili. Trabaho ka na ang pagpaambit sa pulong ug ang pagsabot sa pulong. Trabaho ka na sa balang espiritu. Unsa may kalabutan niini sa paghatag, mao gyapon ang gahum sa paghatag anaa gikan sa Dios. Ayaw mo pagtuo na makahimo ta og himaya sa Dios pinaagi sa atong kusog. Wala bisan sa kinaiya na paghatag na naay gugma dili ta kahimo kung dili bag-uhon sa balang espiritu ang atong kasing-kasing. Ang ikaupat na kalabutan sa balang espiritu sa atong paghatag, ang balaang espiritu nagapadaghan sa epekto sa atong paghatag. Atong basahon ang Ephesians chapter 3 verse 20. Karon sa kaniya, kinsa maning kaniya ang balang espiritu, nga makahimo sa kanunay sa walay sukod. Walay sukod, walay imposible sa balang espiritu ha. Labaw pa sa tanan nga atong gipangayo o gihuna-huna, sumala sa iyang gahom nga anaa sa sulod kanato. Asa ang gahom sa balang espiritu, diri sulod kanato. Asa nagpuyo ang balang espiritu, diri sulod kanato. Ha? Unsay bot pasabot ana? Walay lain kung dili ang balaang espiritu makahimo palabaw pa sa atong gipangayo o giampo. Daghan natong nagatuo na kung dato pa lang ko ay muhatag jud kog dako sa simbahan. Paminaw mo ha, kung dato pa lang ka dugay ra ka nahimong garbuso. Makalimot jud ka sa Ginoo. Ang rason nga nung nagpabilin ka na dili adunahan tungod kay nasayod ang Ginoo na wala ka pay kapasidad sa pagdumala og sa daghan na kwarta. Ang pagtuo na ang imong paagi mas maayo pa kaysa paagi sa Dios, hinumdumi. Kung dili gani ka manggihatagon karon na dili pa ka adunahan, mas dili pa ka muhatag kung unya mo dato na ka. Kay ang tao na dili faithful sa gamay na butang, dili po na siya faithful sa dako na butang. Manggihatagon gali ka sa gamay na butang, tagaan jud kag higayon sa paghatag sa dako na butang diha sa Ginoo. Atong basahon ang Luke 16 verse 10. Ang matinumanon sa gamay nga butang, kasaligan usab sa dako na butang. Ang atong paghatag makahimo sa dakong kaayo kung kini lihok na gikan sa balaang espiritu. Sama sa gisulti nako ganiha, bisan pagmuhatag kag usa ka bilyon kung dili nakabubuton sa Dios ang imong paghatag, nakahimo lang noon kag dakong kadaot. Dili lang kay basta nihatag ka. Apil po diha ang pag-ampo na gamiton unta sa Dios, maayo ang imong gihatag alang sa iyang himaya. Kung ang paghatag gipanguluhan gani sa balang espiritu, ang epekto niini labi pa sa katakos sa tawo. Kini gipadaghan pinaagi sa gahom sa Dios. Brother Mylix, gamay ra mong kog kwarta, mao na dili ko kahatag og dako. Wala manggud na sa gidakon sa imong gihatag mga igsuon. Sa kasing-kasing man na naganahan makahimaya sa Dios. God is not interested sa quantity more than the quality. Unsa may sulod sa imong kasing-kasing sa dihang ikaw nagahatag. Bisan gamay pang imong gahatag, apan gihatag na sumala sa sugo sa balang espiritu. Kana pagagamiton pagmaayo sa dako na butang. Makasalig ka na mga igsuon. Nakahinumdum mo sa istorya sa Matthew 14 na perti kadaghang mga tao ang nisunod kang Kristo diha sa kawanangan, apil na ang mga babayi, mga bata og tigulang, ug wala sila'y mapalit na pagkaon. Nabalaka na ang mga disipulo, busa ilang gisugid ni Kristo ang problema. Atong basahon sa Matthew chapter 14 verse 15. Sa nagkaduol na ang gabi, ang mga tinunan miduol kaniya og mingon,
kini usa ka hilit nga lugar ug nagkagabi na. Palakta ang mga tao aron makaadto sila sa mga baryo ug makapalit sila mga pagkaon. Unsa may tubag ni Kristo, si Jesus mitubag. Dili sila kinangnan mulakaw, tagaan nimo silag pagkaon, tagaan nimo silag makaon. Pangutana, ngano man nitubag man si Kristo ni ana, nabagod sila'y kapasidad sa paghatag pagkaon na perti man kadaghan nila ng mga tao? Tagai silag pagkaon mo na isulti ni Kristo Jesus. Di ba maman sa naatong pangatarungan? Lord, tanawa ragod, unsa gud tay mahatag nako, na pobre ramang ko. Di ba maman na? Kasagaran natong pangatarungan. Ang problema nato kay nagatan-aw ta sa atong tawhanon na kapasidad. Di ba gasulti man ang Ephesians chapter 3 verse 20? Diha kaniya na makahimo sa walay sukod labaw pa sa atong mapangayo ug mahunahunaan. Kinsa man siya ang balaang espiritu, sulod kanato. Karon unsa may ilang tubag? Ambak ta sa verse 17. 5 raman ka buok nga pan ug 2 ka isda, sila ni tubag. Di ba ingani man ta og tubag? Lord, pobre ra ko, gamay ra ko og sildo, Lord, unsa man tay mahatag nako? Unsa may taon mahimo nako? Wala man ko'y nahut, Lord. Ang paggamit sa Ginoo sa imong kinabuhi, wala ka na nagabasi sa gidaghanon sa imong panalapi, kung dili sa imong kasing-kasing na nagatuman sa iyang sugo. Sa pagtubag ni Kristo na tagai silag pagkaon, ngano kay nasayod si Kristo na naa sila'y gahom na makahimo sa walay sukod. Apan ang problema mga igsuon, kay ang focus nila, ang ilang kakayahan, dili ang langit nun na gahom. Atong basahon ang sumpay sa verse 18 ha. Unsay gisulti ni Kristo diri? Dad-a sila dinhi kanako. Mauni ang sakto na tubag. Dad-a sila dinhi kanako. Makahimo lamang ka ug hatag na madagayaon, puno sa gugmag sakripisyo ug makahatag og labing maayo kung imong gihatag una sa Ginoo. Verse 18, dad-a una nimo sa Dios. But pasabot ang imong paghatag, imong pasalamat, igiampo sa panalangin sa Ginoo. Atong gisalig diha sa Ginoo nga naman kay nasayod ta na wala tay gahom sa atong kaugalingon. Kitang tanan imong kinabuhi, uban ang imong paghatag mahimo lamang na labing epektibo kani kung imong gihatag una sa pag-ampog pasalamat diha sa Ginoo. Ilang gihatag kang Kristo ang 5 ka pan ug 2 ka isda. Unsay nahitabo? Verse 20, nangaon silang tanan ug nangabusog ug ang mga tinun-an namunit ug napulog 2 ka bukag nga puno sa pan. Nabusog ang tanan ug nanubra pa noon ang pagkaon. Unsay pasabot diri? Kung gihatag nimo una sa Dios, bisag unsa pa nakagamay, ang katuyuan matagbo ug kini manubra pa. Karon, ila man jud ang nakakaon, basahon nato verse 21. Ang gidaghanon sa nangaon, mga 5,000 ka mga lalaki, 5,000 ka mga lalaki, gawas pa sa mga babae ug mga bata, mga 5,000 ka lalaki, wala pa'y labot ang babae ug bata. Banabana sa mga theologian na sa 15,000 to 20,000 kadaghanon ng mga tao ang nakakaon pinaagi lamang sa 5 ka pan ug 2 ka isda. Nga naman, wala sa gidaghanon. Naa kini sa pagsalig diha sa Ginoo na magtatagana sa ato pa diha sa atong pagsalig kaniya. Busa mga igsuon. Pagsalig na iya kining gamiton bisan unsa pagkagamay ang atong paghatag, basta naa ang kasing-kasing ang gugma diha sa atong paghatag. Mga igsuon, higala ug amigo diha ni Kristo Jesus, kaning pagtubo sa paghatag, sugo kini sa atong Dios na kini usab na kinaiya mulabaw diha kanato. Hinaot na magpaubos kita. Hinaot na magaampo kita. Na kita magatubo na madagayaon sa paghatag. Uban sa pagsunod sa iyang mga sugo.
magaampo kita. Labing gamhanan Diyos, salamat ko amahan sa pipila ka mga serye na among nakatunan mahitungod sa paghatag. Ang akong pag-ampo amahan na ikaw magahikaw sa matag kasing-kasing na ania karon na makatun mi sa paghatag na naay gugma, na naay pasalamat, na naay katuyuan amahan sa among paghatag. Tudloi kami amahan na makita ka sa tanan namong buhat, pinaagi sa paglihok sa balang espiritu diha sa among kasing-kasing. Dalaygon ka o Diyos sa tanan, among ibalik kanimong tanan dungog himaya sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Maayong adlaw mga igsoon, higala ug amigo da ni Kristo Jesus.